mensahe ato alang kanato mga igsuon. Nga panahon gyud ay sa atong mga kagulanan, when we are in our deepest pains, the Lord is with us. Do you believe in that? Amen? Kung naata sa ato ang kagulanan, ayaw gyud ingon nga gibiyaan tas Dios. Naa siya. Pangitaan niya paagi nga ubanan ta. Ug dili lang ubanan, kung dili ipabati niya ug tagaan ta niya kusog. Abi ninyo mga igsuon, human biato, nabiya gyud ko'y milagro nga nadawat. I was so depressed before siya nagpakita, pero after nagpakita ang batang Jesus kanako, nakabakod nako. Nanagkot naming mama dinhi and kurtin akong hilak diya. Nag-anak ko sa akong siminto, duha ka kamot. Gahilak ko Ginoo, salamat sa imong pagbisita. Salamat sa imong pagbisita. Naghilak ko diha. God is present in our pains. Ayaw gyud nagkalingti, naa gyud siya panahon nga kita magantos. Ug dili lang naa, tagaan ta niya kusog nga mulahutay ta sa atong pagpadayon sa kinabuhi.